Nganong makaingon man ta nga naa na tayo victory over poverty? Timan that we are joint heirs with Christ. Amen? Manununod kita uban ni Kristo. O ang nagtuo kita nga sa dihang nagdawat kita sa Ginoong Hesukristo. Nagsalig kita sa iya o sa iyang nabuhat dito sa cross sa Kalbaryo. Timan anato nga nahimo bayat ang anak niya in John chapter 1 verse 12. But as many as receive him, to them gave he the power to become sons of God, even to them that believe in his name. So nahimot ang anak sa Diyos. No, kana palang daan nga reality, kana palang daan na fact, is enough na siya nga reason nga magkinabuhi ta nga victorious. Magkinabuhi ta nga dili bitaw ka ng pilido, muratag dili victorious ba? Dapat ka ng victorious ta nga magkinabuhi. That's why, kung naa ka sa kaluyahon, naa ka sa kaluyahon sa imo nga kinabuhi karon, cheer up. Timan ini joint heirs ta ni Kristo.